Hi guys. Mag-driving lesson mi karon. Ito ba tayo pag morning food? Ako brother. Say hi, Brian. Hi, Bri. Pero. Parang Masya na. Ito na Rose, para di ka bigyan. Abi me. Mapareha akong mama ni. Ang bina. Ma. Bueno. Neutral ito na nasa. Neutral eh. Tabagin ka. Hindi ako maklaro ba? Asang clutch? Tudlo iti to asa. Ano man ang clutch? Ano yung dagan? Ay, dapat. Clutch. Clutch. Oh. Revolution na namin yana. Sa'yo na. Yana. Oh. Ay, pala bigay. Yeah, Ito ito. Ito Oh, to. cambio. itong padagan Cambio. ba? Clutch. Flats. Ayun. Asa man imong kamot? Ako. Clutch. Clutch. Oh. Cambio primera. Uy, imong kamot. Uy, ito. Primera. Oh, dahil. Primera ba? Ah, sige. Area clutch ka ba eh? Ay, buyit sa ay buyit. Ito parang yung adlo kayo sa. Inay lang, tuyok lang, inay lang. Tuyok, rupado. Ayun, inay lang. Nagbuwan pa kaya pala bisa. Ano mo yun kaya ito Arvido? Oh, sige, duti ka ba eh. Duti ka na. Ayan ang clutch, duti. Dito pa yun. Ayun pala, ay patuka. Dito ba dito? Iya, dito. Dito, liko yan. Liko. Oh, may brabi, inay na lang, ganay sa may bike. Gibuyan lang. Oh, neutral. Neutral. Tama. Ay! Tamaki ang clutch niya. Ay! Brake! Uy, break. Brake ba? Narabay galabay mga motor Hindi, eh. adlo pa dito. Magito na taglayan eh. Iba si makabangga ta. Sige, Primera. Lah. Yungot. Neutral sa. Umot man na. Kalit ko na kung kan-brake ko. Lah. Sama na dito. Eh, giatras mo ko daw eh. Ano sa dong? Saan na lang ako? Lupa bakit? Guys. Struggle is real. Naniungot ang handbrake. Ang saon na lang. Hindi na ko ba? Motor na lang ko ba? Adlo ka. Ano ako sakyanan? Hands over? Magmotor na lang yun. Ganaman. Adlo ng sakyanan. Look sa kitan ba? Hindi daw umot mo eh. Ito na sa kwan. Ito may mahita taggan. SM na lang siguro ta. Patak. Ta. Tadlo kayo na. Adlo kayo ako na. Ako naka-prepare. Kulba kaya? Abi nga ako na limit anang kuan kana. Lo ni gahi gid siya do. I-off na dito. Saka man na ber. Iyop do. I-off na dito. Wala po ko ka. Kung nabira kay Lagi na ako. Rosman. Bangga mo tato na sa likod. Ano man na ber? Di pwede Matay mo siya. kung i-off. I-off na daw. Yan na ito balik to. Di pwede. Hindi na pwede. I-search yan ano handbrake. Wala choke ano. Birado. Bira po. Dili mo. Oh, ito ara. Nakulangan na na to, divers. Ah. Mona. Double state na How pala was ka. your experience? Motor na lang yung bibir lagi. Magkuha na ng tabay ka ng resikat bitaw para itong pasahero na yung abay. Kung pwede mag... Ano ba? Dito na lang ta sa patag tito kay marag nakalisang sila diri sa Sa bukit. medyo bukid. Nakapagtao po. Para makakita ka dito man pagpalita dito ara para. Oo, kanang lechon manokan kaya atong lunch bahala. Plato? Nagdala ko tanan kompleto. Yes. Oh, we have water, snack, Ay, Diyos. plato, magpalit na tag Coke, kung magkaita tag 7-Eleven. Kira na to eh. Jugay kayo kay ang hawid niya kay nara sa Manobila permi, wala na siya nagkuhan. Matalan to mình ka magkuhan. Manubila isa ikambyo mo. Hawid mo sa Nga ni mo ana. Ana. Minaw ha, minaw. Mubalik ka. Dagan.
lahi na may kipaginalan pantanan na bitaw niya mo handle. I-practice na bitaw kay matalanta ka. Mga dito sa flat. Kanang ko. Liwat na sa kumamaw sa hay ka. Iwat manggid kasi mama nervyoso. May pa si Mickey kay kalmahon. Kalma bitaw si Mickey ba? Kalma bitaw si Mickey ay. Ako sa sapian ang lawa sa espiritu ni Mickey. Pakalma sa kalma. Ngayon aros, paliko ko na ko siya, liko ko gusto kurbana. O lagi, masada tong flat lang sa unta. Kana diretso lang sa ba, diretso nga. O para si nani bitaw kanay nani nga dalan ba. Diretso lang sa ato ikaw. Nataranta siya kay. Ay, nana dito sa motor na ko. Gamay ra na mo liko na dayon. Kung kani siya kay dapat po mo na dito ba? Tuyukon gid nimo kayo. Si Beaver, choy. Motor, di mo lagi na pagsugod. May gani akong na-capture sa video. Kaya imo to may numduman. First try o kano rin pananood ito. Ayun eh. Clutch, mira balik. Mo tayo tamakan nga po ng clutch. Wala may kami mira. Oh, pwede ra di mag-neutral eh. Pero ganyan ba, pag may nakikaman, automatic Ano na ang neutral is for pagsugod. Primero ana. Wala ba, pag nanakay magamit na yung motor ba, sorry ni Beaver's fan ba? Sus, ya, may magwayaw mahitabo. Yaw mahitabo ni Rosemary. Kato nga bridge. Oh, kato na bridge ang kasi nasiga. Diba na diyan. Baka kanina ni napita ba? Carmen. Oh, wala pa sa Carmen. Ayun na siya ipalaag diri. Bun. Kung nag-ingon nila ang siya, ikaw dito advance yung naisipan. Kuya bisag taga dire mo, nandiyan dire. Kung makakaya dito na rin, ako agad. Kaani na Makanas diri. na rin kayo. A few moments later. Ang kamot ha. Ariya club ana ra. Ariya, nabila sitruan Hinay lang yudhan. Ayaw kay. Dagay padagan ko sa kamay. Egg say egg was. Ay padagan lang kamay. Segunda gra. Clutch, ubus. Dot ang clutch. Gani. Oh, mana tu? Sa korta na. Ito. Balik kira. Ah. Ay kalita ka na ako sa kapyo. Serius? Ay gaya kamu tinira. Serius. Segunda kira. Dira na rin segunda. Dia dapat. Ayun na. Ay dia ko bila. Ni dira. Hinay lang. Segunda. Ano naman eh? O sige, duti pa kamay. Terserah. Kamot. Ah. Lihat kan clutch si Saka. Saka ang clutch dili itu subuh Saka saja. Buyon na. Clutch. Nani? Uy. Ay, lihat ka mo bila. Ayaw sa Bigay dito. basta niya ay nagsunod na to tanaw-tanawa bir. O prasaan o na ay niliko. Wala may agyanan dara duro. Saan lang i-break ko na to? Tanawa lang kay. Kaya ko lang yun. Balik segunda. Ya. Area clutch. Road simulator lang ay. Buhay na ng clutch sa simulator ang nabila ay gaya ang kamot. Ayun patunga kami. Tanawang kasi ngayon gano'n sunod-sunod yun. Sige, nanti pa. Dito na ay gano'n. Nya pagliko niya tito. Ang kamot yan mo ay lapas. Sige, dito straight. Minti na yung dagang hinay. Ay liyo kang nabila. Dapat sa ilo lang kamay na. Minti na straight. Dot. Dot yun. Uy, hinay lang. Bata. Inoko. Sira. Kira man. Liko na siguro ta. Mura mag Nalaso na. Sit. Masakat mo. sige. Amaya man day ni. Maya di ay nalimot. Maya dito de. Amanya. Ay liyo
Ayaw ka naman bila. Sumuka. Uy, dapat tanawa ba si Nay tao sa likod ha? Ay sakyan na. Kasi wala pa kayo. Wala man, wala. Yun, dito na. Yun na. Doon yun. Kuha ng clutch sa tail eh. Saka na. Doon eh. Tirito. Uy, ginukulor. Look ay. Nice. Basi Nay tagbo sa umos ba? Nice. Sige, wala lagi, wala. Kay basin stop na di ha? Stop na. Ay sa Wala. kayo na. Oh, wala pa, layo pa. Layo. Break na yung na neutral. Ay sa Neutral. Neutral ni. Ah. Break. Dapat lugar ni the plane. Sige pa. Kaya bawal pa tali. Break dia. Uy! Neutral. Neutral na ni. Break. Break na ni. Mira. Liko inay. Ay, tanawa sa intawon tanawa side mirror. Ay, ako yung tanaw. Nay, kuhan. May trap Bunggo. Oh, wala na. Magtanaw gyudhan Ginoo ko. Padagan na inay lang. Liko inay. Sige. Uy, pagi. Makilat lang kay lalo pang. Sige. Chill lang. Ay, laro. Sorry. Dahil na, sige. Sige, doon. Balik mo na bila. Doon kamay. Oh, hindi nagsunod. Wala nang sunod. Ay, magkongres ko ba? Sige, doon balik. Bila, sige. Segunda. Clutch. Clutch. Islam. Tanawa sa mirror ha. Di mo lapas sa dala na. Ay, liw ka mo na bila. Doon kamay. Sira. Ay, kataranta lagi kambyo. Buhin ang klasa yun. Nene lang, sige. Sira na. May cruising na bantay, ganyan pa mga kinis. Halahan. Nene lang, sige. Ito na ba tayo ginawag ba ni Closing? Ito ginawa na to, bantayan to. Butok ko, bantayan Mickey, kay masing nang palit. Panawa din, sa mirror pikas. Sige, kwarta eh. Kasi pag wala nga siguro dito pag tabog na ako sa Closing. Kaya ko neutral na. Sige, dito. Kwarta. Hinahinay lang kay na. Oh. Pero ubos. Ay lagi ilian ako sa bila ili pundura. Pundura mo kamot. Hinay lang han. Ay liok pa mo kamot. Nesa si balik kesira. Kambing kesira inay. Asa pala bisag builo po? Dara, kwarta. Nakalma lang. Ay nana lang kadagan ka. Ayo kusgihan kanang. Ano mas ito napapaspasan na gamay? Para baka Ay manad sa ko sa speed bitaw sa. Ay sa lagi ka kusog-kusog kay basig na mo kanang motor o brake ka neutral niya. Mataka neutral daan niya. Ay isang brake dito. Oh, balik segunda. Bisliton ni Inay. Oh, hinay lang. Ay, wala na mo sulod. I-clutch ang tarong. Ay, giditso ka. O, sige. Hinay lagi. Segunda man na. Kurbada man na, o. Narabay sa kinan niya. Sige. Hinay lang sa primero. Kaya yun na may... Matsara ba? Okay na yung mga one. Sige, dito. Tasira. Dot isa ka ba eh. Ha? Bukaw. Dili Ano, ragot. Hinay. Kabalo na ka. Ano. Uy, ayo kusgihan. Sige. Subida man, sige. Buti, wey. Oh, kwarta, wey. Kwarta. Okay. Sige ko na to balik to. Segunda to, dito. Simula ito. Save. Sige, balik. Ikambyo, i-clutch. Lagi. Oh, Segunda ito na to deh. ibalik ko segunda. Nung magkwarta na ka, ibalik ko segunda. Mura kaya po to, ha. Riya bang. Pag bada ka, may, dito mo laos tumoy, kay delikado dito. Sige, laos na. Tanaw na yung loyo, mabaking ka, tanaw loyo. Mukha na nga na yung motor, kuskinan. Wala na. Kimo ito. Ano, pinamira naman, sige. Ariya clutch, doon, dito. Hinay, ragod, anak. Hindi ba nila ako, anak to? Nanay sakyanan na sa Balik na naman nabila dan tuyog, di naman nabila balik. Okay, wala pa. Sige pa, kaya sunod to, naliyog, sunod. Yung panggiwiban, may higit kanto na, oh, tarawa. Segunda.
Ayo kaya na di sa manubila kay basig masapon yung naong atong yang side wheel ya sa lubot putit. Ayun dito. Hinay lang sa. Hinay-hinay lang ha. Ay narabot yun. Sige. Sige. Wala ba hinay. Kuha lang. Hindi naman to ba? Blind curve ba? Tumet. Pero ganda dyan pa siya. Oh, gada siya. Binay nga ka na Oh, dili. brake, kalalay Oh, brake nay, ka. motor. Brake, Ikaw. full brake. Full brake Full ba? brake. Sige, Permira. Magtuwa ka full brake kay basi. Kumakan. Ay, sa... Oh, Laki na pa yung mga. Permira. Dito. Doon. Okay na ba? Okay. Gunda. Terserah kay kalas kay gasolina. Ay. Grabe mo kami pinag-meeting sana. Hindi lang. Dirala ng kwarta pa yung di ako boss. Naitaw ha. Ito tas kasagingan na niya. Munggahan na niya. Murag yapon to. Adlock. Ay, lagi kihulog sa kanalog. Ihulog mo nimo. Dia. Tupi ka sa nato mo eh. Tigas mo Tupi ka eh. na nato mo eh. Segunda. Isa saan sa neutral ba ni? Hindi, segunda dia. Segunda. Uy, tumoy na kayo ta. Ay, Lagi lagi. na, balik na. Brake na nga. Primera, balik Primera. Break sa. Puno nga sa Primera. Primera na? Primera na. Oh, sige. Sige, lubag yun. Hinay lang nga, hinay Wala ka na murag lang. mulahos ta. Hinay lang. Atras unta, para makatuon siya atras. Sige, okay, break. Neutral, atras. Oh. Neutral. Primera ka din, ana. Ana. Hindi, anak. Bira pa yung hindi, anak. Anak. Ayan. Oh, bitigog na, sige. Oh, lubag, lubag. Sige, lubag. Dito tanawa yang kamu. Sige, lubag yun. Hinay, lubag. Lubag ka kayo, lubag yun. Hop. Sige, pa. Okay, hop, break. Uy! Break. Palong. Kapalong. Tabaking clutch. Baka mo niya may tabaking clutch ngayon. Tabaking clutch ngayon, minutras sa dayo. Yup. On. Ano siya, primera, ay, pandara. Ay, Panda. Para yung bilang. Ano? Oh, hinay lang. Oh, sukura. Neutral naman ta ba? Primera. Oh, hinay lang, kurbada. Sa una. Dili, hinay lang ko. Sige. Oh, kurbada na yan, sige, hinay lang, kurbada. Sige. Sige, magkuha lagi na, sige. Sige pa. Ay, sige ba, Eh, wala naman ito ilain ko. Ay, sige, primera. Oh? Ah, Oo, di na ako kumana. atras. At ay, bawi niya pag eh. Oh, anak lagi, oh. Sige. Hinay lang. Anong kalit ano? Iya, magikalit boy ang clutch. Oh, balik, bila. Ay, Bila, na. Oh. Sige, dati ka ba eh. So, dapat. Straight na, segunda. Until gari nas kelas ni, terserah. Ye, ini lah. Racer. Anak lah, itik-itik lah. Ayo, kayo papusugan. Lagi din. Ini lah kwarta, kusi ka ba, kwarta na yun. 1 hour later. Nay. Hinay. Sige na, okay. Kwartaan. Kapanggunit ka na naman. Ngunit eh. Kapangko. Hinay lang lagi. 60 Okay, naman okay. ka. 60 na kahan. Neutral. Ay, Balik na sige. Ano? Isa. ngayon. Okay. Ang atras. Isa. Apanti pa gamay. Abante pagamay. Okay, gusto mo. Sige pa magpara. Isakto na nga. Ayaw pala Jose. Backing. Lagi backing. Tuyok. Pa-right. Ano, sakto. Ano? Ayan, ito sa ayan. Bakit sa gamaya? Ibalik sa daw ang panubina. Kaya na-right ra na siya. Hindi. Okay. I-right.
to? Ay, okay. Isumba Ayun, kaya. Ah, sorry. Dili gid. Okay na. Sa kanan. Nasa kanan na. Ilang pili pa sa kanan. Wala ko yung signal light ng isa. Ito ilang. Nagsunod. Hinay lang. Hinay. Imong clutch ha. Ayok. Ayun. Magkaon sa siguro din tanong. Murang ano. Eh, panapulo na lang ni kay pila na magtokwa. 8 na ni. 8 na. Si Tito. Chilling lagi. Gibiyaan na ba kung himo banggaan ta karon. Unahan pa. Lagi lang ako pa nangigan. Hindi mo siya masakay mo kung pasaydo na ako sa isa. Ay, basta kayo dun. Sakay siya? Sige. Kaya na. Sa. Kadua may nagbacking. Bahala na. Okay. Wala. Hinay ha. Naay motor pa doon. Sige. Balik, manabila na yun, balik. Doot na yun. Nakabuhilo siya kusog pa, trisira. Puro luka. Minor na siya. Ibunda. Barta. Kusog kayo. Sorry, galisod mo. Mabala ka, pag ako, basta maguba na na. Hinay lang. Kapalit dito pag Hinay lang. Nahinay han 60. Maiti na ka no? Hinay lang. A few moments later.